Sugdan na sa Department of the Interior and Local Government ang pagpatukod sa bagong Regional Office Building human ang groundbreaking ceremony nitong Marso 23, 2022 sa BPI Research Center, Bago Osyero, Tugbok, Davao City. Itukod kini sa usa ka ektaryang luna nga gigahin sa DILG 11 nga gipunduhan og 60 million pesos alang sa first phase sa construction. Tulo ka andanas ang building nga dunay total floor area nga 3,535 square meters nga gamiton alang sa nagkadaiyang opisina. Naa kini conference room, library and archive, counseling room ug dormitory nga dunay 6 ka sleeping quarters nga dunay 8 ka higdaanan matag usa. Tukuran usab og ubang pasilidad ug kalingawan ang luna aron masiguro ang convenient physical work environment aron mahimong produktibo sa opisina. Safety and security sa trabahoan sama sa covered court, guardhouse, mess hall, garage ug parking spaces. Sumala ni Alex Roldan, ang Regional Director sa DILG 11, ang dapit dugay nang gi-identify nga mamahimong Regional Government Center sa Davao City aron masayunsab alang sa mga tawo nga dunay mga transaksyon. Matud ni Kenneth Baruga, ang Assistant Regional Director sa Department of Science and Technology 11, ang proposal alang sa proyekto giduso na sa RDC 11 sa opisina sa Presidente uban sa endorsement gikan sa City Government of Davao para sa isyuhan sa Presidential Proclamation nga ireserba ang pipila ka mga lugar sa Bago Osyero isip sites alang sa National Government Offices. Nasayran niya ang draft sa Presidential Proclamation, ana-ana sa final review sa opisina sa Deputy Executive Secretary sa Office of the President. Ang lugar nga patukuran nasulod sa 101 hectare nga Regional Government Center nga kayang moakomodar og 55 ka mga government agencies nga makapalig-on sa koordinasyon sa pagpromote og seamless transaction sa gobyerno. Gipasalig usab ni Roldan nga ang lakang dakong kabahin sa ebolusyon sa syudad. Ang groundbreaking ceremony gitambungan nila 3rd District Representative Alberto Ungab, Police Colonel Benedicto Faco ang representative gikan sa PRO 11 ug mga provincial directors sa DILG 11. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.